Bang kabalo ka kinsay mga tabangonon pagkaron gawas sa mga tao, mga hayop. Tinuod. 'Di ba? Nato yung mga photos nga makita man na karon sa tuang live streaming, mga nakalapok na wa ni kinabuhi. Kay wala na buhian. Mao na panawagan karon sa kining animal advocates, no? Sama sa Philippine Animal Welfare Society or PAWS nga kining kung dili man ninyo madala ang inyong mga binuhing hayop, dili lang po doon daw talian. Bitaw. Dapat buhian na Buhian na lang lang. kay kay na may uban nga makalangoy. Tama ba? Tinod. Og ang pet ni mo day sawa. Ay, kadlo Buhian ni mo day. isulod na lang siguro sa gano. Murag kadak. Kadyo isulod og sako igawas ang ulo. Para makaginhawa pa siya. Hoy, naingon ana ba? Baha? Murag dili man ato sa Davao? Grabe Nga na. I don't know kung asa to nga baha nga naglutaw ang sawa. Sawa. O kung nana si imong tungod day ba, ingnan nimong sawa ang ulo sa sudsako. Sudsako. Sudsako ko na. Kaya naglangoy-langoy naman I-rescue ka. ka na mo. Oh, naglangoy-langoy naman ka. Nya, labi nagpila ka adlaw ay kaon ka jumandong. Uy, kahadlok pa. Kasagaran man gud ani mga iring-iro. Yes. Oo nya, mabilin ba ang sa ilahang mga balay niya Correct din. kanang dili nila masalbar. Nay uban nga madala nila sa evacuation centers pero sa gawas lang dili masulod. Bitaw. Napoy uban nga nakatali pag yun wala na gyud nadala. Ang uban na rescued pod. Kanang maglisod pod sila og dala sa ilahang mga pets kay unahan pod nila ilang kaugalingon. Kanang yun, mga kasama, no, kay, of course, panahon sa kalamidad, ang first instinct yun sa tao is safety nila. Pero kining mga binuhing hayop nato, kining mga iring, or sa ba ninyong mga hayop, mga Sawa. inana, kinahanglan po na nilag tabang. Yes. So, remember nga, nahimo ba itang steward sa Ginoo, no? Ani nga mga hayop. So, Correct kinahanglan din. po nga, ato silang ituring na mura pug pamilya nato. Yes, So kini kanapod. pahinumdum pod sa PAWS, no, Philippine Animal Welfare Society, panahon sa kalamidad do na kay evacuation plan. Apil na dihay mong mga hayop. So for example, kanang dili magyud madala ang mga cage nila bugat ba kay Yes. So gingon pa be creative sa imuhang pag salbar kanila, pwede mo sila ibutang sa karton aron dili mo basa. Pwede ka nang sa laundry basket. Planggana, kanang may ngunana, no? Planggana. Kato ganing sunog diya sa boulevard, kita gyud ko ato kanang iring siya bago lang siya nanganak. Gisalbar gyud sa Gisalbar gyud pamilya, sa pati ang mga anak. Ana good. So ana ba mga kasama kanang usually baya ang mga animal kanang mga nay mga binuhing hayop. Yes. Pag kanang cute kay sila, kanang inana lang sa may bonita ni nana, pero dapat ituring po nato sila nga mura yung pamilya ug dili gyud biyaan. Yes. Magkinaon sa dili gyud biyaan. Tama tong gingon ni Radyo Manrenzo ug Radyo Man Irin nga kung dili ninyo sila masalbar, at least kanang dili lang natong Pasagdan. talian kumbaga. Pasagdan Ito nga lang- nakakulong or Yes. nakatali sila.